Hello mga paps! Welcome to our vlog! Sa kinabuhi, daghan yung mga pagsulay. Hindi mabot nga mga pagsulay. Pero bisan pa na sa mga pagsulay, andam ta maningkamot. Natay mga plano, pangandoy, para sa ato ang pamilya. Maong kami, ang Team Shiran, nagbuo og Shiran TV channel para sa inyo ha. Para maghatag og lingaw sa inyo ha mga paps. Mga paps, daghan kayong salamat. Ug karong adlaw mag-celebrate me sa amo ang ika 18 subscriber. Thank you kayo mga paps. Kung wala mo dili mi kalahut. Okay. Dili mi kalahutay. Bisan pag hinay, pero at least sama sa usa ka negosyo. Magsugod jud ka sa gamay. Magplano man kag dako, pero magsugod jud ka sa gamay. Hangtod siya mo dako. Okay niya mong channel. Gamay pa siya sa pagkakaron, pero paningkamutan namo nga mudako siya. Wala lang may laing buhaton kundi magkugi pagbuhat og mga video o kanang makalingaw sa inyo ha. O daghan kayong salamat sa inyong tanan. Daghan kayong salamat kay kamo po ang among pundasyon diari. Kami ang grupo sa Team Shiran nagpasalamat o ayaw mo undang o follow o subscribe sa among channel kay daghan pa kay tag buhaton dato nga mga nindot ng mga video, pang pamilya nga mga video ug para kini sa inyo ha. Daghan kayong salamat kaninyong tanan og congrats to us! Happy 18 subscribers! Shiran TV! Okay, happy 18 subscriber. Okay, in a 1, 2, 3, blow! Yehey! Thank you kayo! Daghan kayong salamat! O sa tanang mga Pilipino diha, mga Bisaya diha, mga Bisdak! Hi kaninyong tanan! Okay, sa tanang Pilipino sa Tibok Kalibutan, tanang Bisaya sa Tibok Kalibutan, Proud Bisaya here, Shiran TV! Please subscribe! Yehey!